Suda Ingna si Mayor Isko ng ipakuha ni mga Dolomite hane. Hoy, di ko musugot. Ay, wala tayo makuha na ako. Malibang na ano na ako. Bahala. Ala! Hi guys. Tumian ang gihingan lag kalumsan. Maglumos mi adto. So what's up mga wakwak? It's me again, your malditong squared. O karong na pod, duan na po ko sa katilyo kay mga adto mi anang gitawag nila kalumsan haadtong talingteng. Kuan mo ko na sapa ba na false ba na o may kabalo basta kay pong gud mi kaadto god. Sumo lagi nang among adtoon. Lakaw na meron. So kita ra taon niya. Layo para ba kahila ko na. Jacket. Kaya maglakar ta sa mata na. So karon mga wakwak, naabot na me. Ay layo pa? Okay, video mo. Di araw ko makita ba? Wala ra ba ka atong una? Lit si ka? Di kasabaan man gud ni atong atubangan anang balay. Kay ba na okay me. Tabi tong pangkatapusan nga kuan nga sen. Hiana pa manggid si Dantoy og ay usob. Baka may og pa ni usob. Di ata ta makasama. Dili na kay hingana lagi ng tagbal katubang. Utangin na ninyo mga pisti ba? Amo rito sa Tinaw kay guys. Pwede nimo imnon dagay ni og ganahan ka. Ang kuyaw bitaw anang ingon ane. Kana bitaw paras anang mahitabo rong mga trahedya kana di kabalong ka ulan sa babaw. Abot na mi aning hingan lan nila og kawa falls. Abot og nganong hingan lan ni kawa. Bayot. Balik tag Domingo, inig nasa titeng aron daghan ta. Suda Sinawa bayot. Basta kusog ng ulan. Wa mong giulan? Suda bayot. Pwede naman dito mambakay, mabora oh. Mato na pa ni sumpay hato babaw mo eh. Pero layo na. Layo na. Kada ba iparasing naning nay kuan? Awa pa ta sa kalumsan? Hato pa unahan? Abi na kog mao na to. Kawa na. Bali. Sigasa ta kalantaw, naidaghang bato, dagko ra bagyud kayo. Sa Domingo ra ko mag-vlog yan. Ay se. Kao good. Ginawa kay bayot. Kanikila taas ka ayo lapad. Muambak-ambak pa day taani di ay. Ha? Dolomite. Mura na nag-dolomite. Katunggi tambak sa Manila Bay. Ingna si Mayor Isko ng ipakuha ni mga dolomite hane. Hoy, di ko musugot. So karon pa mi nagkaani-hani guys. First time na ako are. Maraming na ignorante sa kalami sa tubig. Murag mainom, no? Ha? May numero ni sinaunang tao ano man manginom ana sa pa. Bali pagkalayuwa pa di ay. Sana nig ma-discover niya ni sa inyong local rom. Kana bitaw Di sa balay. kanandalan ninyo adto lapdan. Kuan kay pirmi rang duhog ba galusok. Bali pagkalayuwa pa kayo. Sa pa siya sa mga hidden treasure sa city niya. Bali pulo na beta ka oras, pulo na beta ka minuto nilakaw di ay. Padusi na. Mama wala may mga laban na noon eh. Layo na pagkakayo. Isag wala pa yung makuha na ako. Malibang na ano. Isa po yung makahuna-huna og kalibang nang layo po gani kaayo. Baya po nung uning. Layo parom? Murag gaging sa kalami. Tanawa yun. Super pinaulit kayo. So mga wakwak, wa pa gyud ta naabot sa kalumsan di ay. Bawal ka maghugaw-hugaw ane. First offense 100, second 250, third 500. Og ang ikaw pat, di pa gyud ka mo tagam, lumsan kay napita. Bayot. Pulatas ako no? Ikakuha ko sa power bank. Nasa bag.
Baya ning hapit na tamo tong oras og nilakaw. Baling layo ah. Pero okay ra. Kay may gipangita. Oh, wapat ta sa kalumsan guys, ha, wapat ta sa kalumsan. Pabugto man ni ako ilandia ning kalakasig kabasa. 20 minutos na may galakaw guys. Taas na kay akong video. Wa pa day mi naabot. Layo pa kayo. Pero di mo magmahi guys, kay daghang king stream oh. Di na ako may guwantang kaigang guys. Gahukas ko. Igang kayo. Paningot na ikinilakaw bayot. Murag another 30 minutes pag ginagay sa umabot ni kalumsan. Mo na kalumsan? Ha? Habuga di ka na moy. Oy, lahi paday na, di pa na mao. Di ba na mo? Di pa ni mao may kalumsan. Kamatay ko Ginoo ko. Mga wakwak bali na to nilakaw yo. Pa dito naabot sa kalumsan kay ingon kog mauna na o kay Murag Falls. Di pa day kuno na, kamatay pagkalayo pa day kay ane. Kamo gani kana mga local na to din ang mga viewers. Ayaw mo tig-are. Kutob ra man tong kalaha. Ayaw mo ari anang gitawag nila kalumsan kay di gyud mo maabot. Woo! Tingot ka siya mura nagliwas puppy birds. May pa sa kalaharat ako to, watay hindi na ni pang matay pagkalayo pa kay ane. Nakita na yun. Wangat kamatay. Buwang kamoy moy. Musakat ako. Magulat lang ko ninyo ani moy. Ingnan ako kung sa iyong nakita din ha. Nangawala na me. Wa pa ko nung minabot. Sada ba yun? Sana? Saan mo ba? Ali dayon. Sada? Ali dayon lagi. Ari ang pag-video para overlooking. Ha? Ano? Panda ko sa ano? Ah, bale. Ala! Sada day guys. Hola. Dili pa ni moy kalumsan guys. Ko pa tong babaw. Rom? Ha? Ko pa tong babaw? Ano nga ito? Ha? Dili pa man din ni Mao. Dili pa man din ni Mao. Mag-picture ko yot. Gamantika na kapag mayo yot. Nag-burn na akong fats. Buang nga, hindi kaligo po ng gama. Ano ko? Nalata ka? Nakaligo na ko guys. Og singot. Dili, nakaligo nagmantika. Puso namang nanunga po nga na rin po na kita. Kaya huwag mabalik mi guys. 30 minutos, wala rin makabalik. Pero maglusok Right naman time. may pag-uli. 30 minutos, wala pa kayo minabot anang gitawag lang kalumsan. Wa pa may kaabot. Nakaligo na midaan. Walo mo guys, no? Tingot na kay ko guys, og nilakaw guys. Dili na basa ha. Oh, siya po daw. Ha. Hahay. Saka na putarya. Kamatay. Asa to puta age? Chato. Kamang-kamang ba? Tungod aning kalumsan, wa may kabalog asa padul nga. Yate puno pagkalayo pa kayo. You're the one is very forest. Jesus. Kanang mahubog din ha. Na. Di ka pa saya-saya. Kamatay ning kalakiha. Wa pa ta nabot. Na. Napay babaw guys. Aturan nga nira ta. Ano ra pa? So guys, ang nakadala og view ni is kanang talon. Kanang pero Trim niya. pag-abot mo Pagkahuman. Napay ang atong sa babaw, di na naman yung tigangat, kaya bali pagkahabo ka pagkalayo ah. layo na kaayo ha ni rami kutob. So guys, singot na kay me. Galakaw mig 30 minutos ka pen. Pag abot namin, wapo din naabot sa kalumsan di ay. Kapat ng tumoy. Hanga kayo. Ayaw mo tigtuyo-tuyo og are. Pero ako ninyo mas nindot og maanhay gyud ninyo kay kabalo mo. Basta Dili guys, gituyo nindot niya. kay pakatubiga. Aron gituyo niya, aron daga na mong mauwat, aron daga na mong kapuyon ba. Aron daga na mong mahago. Pero bisag mahago mo guys, nindot mo kayo. Bisan mo panington, mawala man na yung singot og maligo mo.
ano ron? So si Dantoy maghukas na. Gidalan mig tuwalya. Charot. Mayari ra gud mi kay mga ligo pagkatusi pa yung kay hanip pa yung bukid kay pangpang. Sa kadagan kay kaliguan na itong ubos. Hanip pa yung magalakaw mig 30 minutos kapin. Balo mo, masyada tong sa kalaha katong una na mong gipakita bitaw nga murag may hagdanan. Masyada to adto. Kung maligo laman may musulay mi kung unsay Feeling. lasa, dili unsay lasa ng ilang tubig kaysa atong kalaha. So guys, maligo na may kaigang na kayo. So mga wakwak, kasi ganito, di man maligo haan kay gimabuan. So we decided na lang, mulusok na po, balik 40 minutos, wag kabain Kadyot ra kay mihan 40 minutos mignilakaw, pero wag may kabot 10 minutos og puyo. Wag si Dantoy naka-decide nga sa kalaha na lang kay murag mas dito among ang Mas lalumba yung masyada. dito po ng fit sa among mga lawas sa mga kulaso kay ba? I see. Ganahan may magkisi-kisi. Sumbayag miglosok na pud ane. Mag gasto na pud maani og 30 minutos kapen. Hi, So guys. dili na naman ako i-vlog kay taas na kayo mo ra gyapong baruga ang atong makuha ani atong kamera. Dahil pagkapalpak ng vlog. Mo ato mi kalumsan wa pa ma. Wa pa hadto dapita. Bayot. Pagsubay ka ng tubig. Pagpabaharo ka, Oh. pag abot ni mo ato, lata na imong ulo. Bayot. Sa imong likod ay tanaman. Kanang taas. Indoor na, i-indoor. Baling pagkalalom. So mga wakwak, naabot namin ani among kalaha. Naabot namin. Wa pagay ko nakaligo, basa na kay kog singot oh. Yung ilok. Basa kayo sa. Ay, ginoo ko bayot! Santo? Pagbukas na to bayot, marong ko ang kain. Bukas na dan. Kaya ito mo kang bakod kay mga kirig siya mo ng habo kayo. Isip pag-ulit Ay, ninyo siya. ato nakakirig na mo. So mga wakwak, king abot nami, aning himbalik di me kay hato lain mong kaliguan pero mas nindot iya ang view hato og kanang gaambak nga talon pero hani mas nindot when it comes to mag-swimming. So tanawa ang saninang Dantoy pirting basaa. Puro singot. No, Basa kayo. Hanay na. Di na bitog paghukas. So guys, mga ligo na me. Mo ni resulta na mo mga taong dili kabalo mo langoy. Ani maligo anang mabaw. Dili maligo atong lalong. Magkalami kay guys. Ha? Sama sa kalami lang mo. Ambakin no moy. Ambak moy. Hoy ambak ikaw taga talingting. Kamatay ha na mabawra. Si para mo lalong ba. Ano ra ka ikaw ambak ato. Ha? Kantaw pag matungkad ba? Dili mi tig-ambak kay mabawra kayo matungkad basta diretso na tog ambak. Diretso kabali atong tiil. Ha? So mga wakwak, Human namin og pabugnaw, baling dugay na mong hulo. dugay kayo hapon na oh. Basin og namoy nakalimtan ba, malayo bi aning atong balik unya. Hoy, basig na mo'y brief na habilin ha to. Wala ko pre. Alright, muli na mi guys. So kaning istorya kay di man mahurot, isubra nato sa sunod. So mga wakwak, mauli na me. Ginahinay na me kay taas kayong lakaw na mo. Maligo mga ato pa mis katil mga ligo pa me. Wa man day tuod tay paniod to. Wala. Nan? Nga untag mane. Aw mane. Bayabas. Gagikan mi alas 10 karon sa nay orasa wa pa man day mi paniod to. Mi ka diretso ko ang ko ah. Gusto me. Mura po ikaw magbayad. Namoy boy nang dili tag iya bod ra magdako. Pwede ra mga tubig, boss? Pwede ra magbayo. Drinks. Palitan na to. Aw, kamera as Pasikas to, yeah. mga snacks sa me kanilang nakalimot. Kalimot man paniod day to. mo man day mi paniod. Mga snacks sa me. Bukayo ko na. May bukayo? Sis mo na. Sis mo. Og mga wakwak. So karon nakauli na mi og nahimutang na gid intawon mi nakaligo, nakailis, dili na basa ning among mga purol. So karon, So mga wakwak, end na nako ning vlog. hani na mahuman. Ay no man, kuha mo Enjoy tayo ni basta Dad. katong content kay katumang kalumsan ra gyud no. Kay Kani mi lagi naabot. maignoramos unsa kay barog ana no di. Jesus ag mga gibate na nagdali.
paghinla. namalik ihatong mga ligo atong una nga gitawag nilag kalaha. I-end na nato si Guys, ayun yung kalimti akong papi boards ha. Papi Basig boards. yung kalimtan. Puppy Birds. O, moro to mga wakwak. Salamat.